Said Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga ima. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Ima. Ginagong problema bahin ni sa among silingan nga suod kay sa kumbana, pero karon nahimo namang kontra namo. Ug kun ngano ingon man gud ini ang mga paghitabo. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. Ngunit wala ka na, umaasa pa rin sa'yo. Ayo, day! Sa muka sa aning babayhana. Uy, kinsa Ayo! man sa doon. Uy, ako liligos bintana. Be. Ay, tao! Kanta pagani ta. Uy, hala. Ang amo mo ng silingan di ay. Uy, Maayo! kadit ka sa patingaan ani niya. Uy, nalimot ko ay. Day! Ay, kadit sa... ako nagtuon, be. Uy, nang. Unsay ato, nang? Ay, day! Di amang gipahatod sa akong bana nga lechon, day, kay nakadaman siya lechon niya, dako mangguding iyang nada, dili man ni namo mahurot. Mao nga, ingon siya nga hatagi sila si Parimando. Mao nang gipahatod din niya dinhi sa inyo. Hala, mao ba nang? Hala, salamat kaayon nang ha. Naa si Mando nga imong bana, day? Wa pa nang, wa pa mauli. Ito pa siyang trabahuan. Karon pa tong hapon. Mao ba? Nahala, sige. Ingon lang ko palihog, day, ha? Si Tinoy nga akong bana mo'y naghatag ini, ha? Sige, sige nang. Salamat kay nang ha. Wow, lumiag sudan na to rin. Di mo kaning lechon. Ay, hinata das imong amigo, uy. Gipahato diri siyang asawa. Ha? Kitsa man? Katubang silingan na to ba nga na nagtrabaho sa planta Ganisbir? Si Tinoy. Oo, kana, murag mauron. Iyang asawa, anak mo naghato diri. Kaya niuli ko na iyang bana nagdagletsyon. Dako kuno kaayo. Di man kuno nila mahurot. Moto nga nagdasiya para diri, para nato ba. Ha? Gikan na sa imong amigo. Di ba? Probida no, botana ni Tinoy eh. Bitaw no, pasuruya to dinis baydong. Uy, para masuod dito sila maayo ba? Okay day, karon sa badong. Ano may mag chat ris Tinoy ha? O sige, kanindot ana. Yung sa may gusto niyong sumsuman kay magluto ko. Magpalit niya kag baboy. Hilig guys Tinoy ang kinupusan. Palit na. Mao ba? Sige, magpalit ag baboy. Para ini ka Sabado, magluto ko, ha? Sige day. Nakita na mo nga maayo kayo sila diri namo. Mao nang amo gid silang gisuod. Unya to? Pre, salamat na itong litson yung magpadari sa bahay. Kaon itong litson, pre. Murag, gaya na ko na ka. Papang litson, eh. Sasam kay mo rin di amigo mo rin di kumpare na. Si Rixol Galoto. Ato lang may magkaing litson. Ilang Jimbo, ha? Sila Jimbo si Rixol niluto to. Saan ang gibaradaan kong lechon ko? Perti yung nagana silang lechon dito, pre. May tambong ko silang parte. Unya, perti managana. Balik upat yung lechon, pre. Ang na dito. Unya, wamay. Sige, gamay rin sige niya tos parte, pre. Wala dito, dito sila din. Norma o Rori. Ato, dito. Ba? Gamay rin mga bisita kay uwan-uwan lagi. Mga pag-uli na ko, gusto ka lechon. Perti na ko, motong gipatagaan. Tika? Kota na ni mo pagkaon, pre. Tagaan ko eh. Salamat kayo, pre. Salamat kayo. Karon, magbaboy lagi ako ta, pero kinupusan na, pre. Lamig kayong luto ako, sawa na, pre. Kinupusan. Kani, Karon. kang gubo ba? Tarunan eh. May tag-aritros paripidro na, kaya ako, kitang tulong kitang kanta din eh. Malagi? Wapa ang taos paripidro taon. Paripiter po, ato tatong bitaro na. Peter Pedro pa rin, alam na pre. Paripiter o paripidro. Oo, bro ba na? Pre! Aray! Peter ay! Peter! Paripiter, Pedro! Sabi na, bago mabidro na, dali! Biliba ginako ninyo pre Peter oy. Predilyo hilong res predilyo. Ay lagi sulti predilyo bukbukan sulti. Apa ita sa kima pre? Pre Peter. Pre. Basta ato ta mag-inom pre ha. Ato sila pre. Ang beer nagbaha. Pero mag-inom gani dili ato kita sila ha. Ang beer mo murag magbagyo. Murag magbagyo. Mao sige. Mao ini kahubog sad
Amor sa baglinog. Linog permi ato linagtan kay matuwan mo ta sa atong gilikura, di ba? No, galinto ba ta? Sa subok na ba ta? Mo na nakaligre na do. Di ba? Oo. Pretinoy. Sa may birya kay magpa-deliver tag katrag eh. Saling mo ka na ka planta trabaho taon bear taon oy. Unay kas bear. Famous lang ito kayo pre. Mintas na pa tayo sa trabaho niya. Di ba? Sige. Sige. Yeah. Way uli ay ha? Uli ay. Way uli og di magkabang ha? Nagkasuod mig maayo sa pamilya ni Noy Tinoy ug sa iyang asawa, magsigis lang anas amo gyud. Unya, Day, Emma. Naabay puti nga long sleeve ang imong bana, day? Pwede na ko uwaman. Nagkinahanglan man gud ang akong bana. Ang puti nga long sleeves, ugma na gamiton, day. hala, wala ba ginay puti nga long sleeves man dunang? Pulo sa lagi na pulo iya, kaya di man na siya hilig ng long sleeve good. Uy, saon man ni nako, uy. Naa siya long sleeves nga puti, pero murag nag-yellow naman tugod. Ay, di na problema nang. Gamiti og Surf Cherry Blossom Powder Detergent. Kay mo na akong gigamit pang paputi sa akong mga sinina. Surf Cherry Blossoms Powder Detergent? Unang uy, paspas mo paputi sa mga sinina in as fast as 2 minutes. Og dili kay kanara, instant bango pa. Tipid na sa oras sa pagpanglaba, tipid sa budget kay barato ra ang Surf. Mao ni ang gipili sa mga wais ka mga nanay. Mao ba? Ako nang suwayan. Oh, kumusta naman nang? Grabe. Napawaw gyud ko sa kaputi, day. Pumuputi-puti tap gyud. Basta Surf Powder, sama kahayag sa Pasko ang mga sinina sa kaputi. Maong ka na mo'y gamita. Labi na kinagsingabot na ang Pasko, daghan kang kumpira, daghang mansya, ug laing-laing baho sa sinina. Mao gyud. Salamat gyud kaayo, day, Emma. Kini na mo ipermin akong gamiton. Recorded by X Thunder Gaming. Sobra nakasuod ang among pag-ila sa usag-usa, magtinabangay sa bisan unsang problema nga moabot namo. Unya, Pre, bidroon sa mga gatutok ro. Sige, magtutok na ako nung Pero tumaga. ano mo di tutok ko nagmapum ka. Ano ba na? Ano, pre? Nagkita mo ni Paritinoy? Bukan ka naman. Wasok ko kibaw, pero murag promado ka ito pre ay. Problemado kayo? Mau ba? Ambot lang ka pre. Basta ka ito ang dito pre. Murag miingon nga musuro ito siya din sa inyo pre. Ya. Basig mato siya sa inyo pre. Sige lang. Ako lang to sila. Sige pre. Basig gimingaw lang to nimo. Nakakanahan ba niyo? Sige, pre. Ariyo na ko. Atuon ako sila, ha? Magian naman. Sige pre. Pre, mita mo kuno ako, ha? Oo pre. Oh, Eh, ulang. Ulang tigo. naunta ko yang ano ba? Ikaw ba, tiguang naman tagang porma. Bata pa kang tigong. Ang asawa tiguang, tigong batang porma. Sinsya, Tigda pre. sa din mo, eh. Ikaw ba? Huwag problema. Kung sa manak, be. Sulti ko. Kuan lagi pre, kanang kuan ba? Nay, may gigi-offer kung kauban nga sikanan. Sikanan ko? Kuya, Ya, laging ibaligyan ako. under. Padaw na lang niya 30 mil, pre. Ya, ilang ko na padatahan ako ang kuwang. Kaya nakapalit mo siya bag ko. Oh ba? Umayo na, ninuta. Ya, kangyot na mo diya, pre. Ako lang bayra din ikabuto ko sildo. Karong Paskog sa bunot ako. Bayra din ka. Ano na mo? Tesa, maglakaw ra magaling ko pre sa kanan. Ikaw manguha mo provide sa. Sige, siguro mo ka kamilisan pre. Oh, pre. Milisan ko kada 30. Ay, sus, pre. Mabayaran ako sa dili pa mo na Pasko. Kapuyang lakaw. Pagamit na ako ni mo kamay na ko trigo. 30. Basta siguro al kita pre ha. Doon na rin ba taon kay project ana taon? Sigurado lagi, pre. Tubuhan lang Ay, ato. tubuhan. Tubuhan ba? Tubuhan. So sakit or kay mo tubuhan noon sa kay. Ayaw. Ay lang tuboy. Noon sa kay. Siguro mo kang ilis para magamit lang po taon ako ba ha? Salamat, pre. Promise. Sorry mo kayo nga nagpa. Salamat sa pre.
Way duha-duha nga nagpahuwam ang akong bana og kwarta sa iyang kumpare kay nisalig lagi siya. Unya, kanang dong, nakakita ka silang gipalit ka sakyanan? Nakita, awak mo kita day. Ano sa kinang parking sa ila tungod? Basig wa pa tingali nila mabayri sa. Ambot-ambot lang. Pero nahatag naman kanimo ang kwarta nga iyang gihuwaman nimo. To na. Ay pero basig Dugay na. nag-transact pa sa sila sa. Yeah, kita betul-betul ba kanina. Sige. Or di ba, nag-process pa sa mga papilis, Oh, no? kana. Sige. Wato lagi na to, day. Unya pre. Nakita ang gid mo. Oo, pre. Naroon sa hangyo taon ako. Unsa may gihangyo niya pre? Kuha niya ako nung idaon sa kyanan ba nga iyang ipalit sa iyang amigo taon. Si Kunhon rin nung una. Niya, nagkinahanglan man taon siyang daon. Mao tong iyang hangyo ako. Ako lang sa ipawan, pre. Kupare, taon ng buta, ng butong pariya. Pastilan kabuutan gini mo pre. Uy. Pumasok ko pre ha. Palit sa kyanan. Hindi na mo. Trisikat lang ko. Kanahan ba mo, pre, pre. Sige. Ay, tuwa di ay. Wag kita ikuha lang sa kyanan nila. Wa man. Wa man say mo ingon nga. Mupalit ba siya di ay kasakyanan? Bao ba? Para extra income pre. In kaso guwate trabaho, at least natay ginagmay nga kadangpan. At least dili ta matutyo. Wa natay trabaho di ta matutyo ba? Bitaw. Kay makapamasahiro man ta. Oo, nindot sana. Sige, ang mabayaran to ni Paritino itaw ng ang iyang ibayaran, ang iyang yutang na ako, mabayaran to niya, palitan ka trisikad, o ron sana, ka na-invite, ha? O di na ako gawin ito, pamunti ka. Ay, salamat taan pre. Ampo lang bayaran, pre, ha? Ampo lang, aron makagamit sa taon ba? Kaya yung saan ako, karoon ng Pasko, kaya iyang bonus ko sweldo mo, iyang garantiya nga makabayad siya nako. Ay, sige pre. Tabangat kag paningilanan niya pre. Ay lagsabta pre nga manghuam ko kunin mo. Ayaw pag na. Kay basig masuko to siya kag iapura na to paningil siya. Ha? Ay, kabala ka. Imong kwarta iyang ibayad. Ang katong iyang gibayad O, katong na iyang kwarta, kwarta ni maya bayad. po paulman mo. O, sa kung human nimo. Nya dali-dali o nimo siyang paningil, mao bay buti mo ipasabot. Ay lang paningla, ako pasabutin mo, ay lang paningla ha. Pahinumdumi lang kay basig balimot ba. Okay pre, ako'y bahala. Dong, kanya, kumusta naman? Saon sa banday ha? Sa imong kwarta ba nga gipahuwam nimo ni Paritinoy? Ano kulbaan ka? Kuan man gudong ka nang may namatikdan ko. Unsa man? Wala ko kapantay nga mag-anhian sila si Paritino yung iyang asawa. Di ba mag-anhian man gina sila? Oh, bitaw no. Naglain man ang kubas sa kundughan dong. Una lang na ba de? May paguna na. Kaya di na maayo. Dong. Recorded by X Thunder Gaming. Unya, naglabay ang mga adlaw, wala jud ko makakita sa among silingan nga unta suod naman kaayo mi. Wa naman hasbay. Wa na sila mo bisita namo. Unya to. Kanang dong, Anday. hapit ng Pasko. Pila na lang gyud adlaw. Wa gid mo paramdam nimo nga mobayad na sila. Wa man gyud ay. Sige, kabla ka kay tuon ko sila. Eh, karuhan na oy, kay murag doon na ra bay kausaban nga nakita nako. Murag naglikay sila. Dili ka tungod kay may utang sila. Sige lang. Hindi lang tapos na nagdautan ba. Pero ako yun na sila nga tuko sila, day. Ako pinumduman. Uy, pre! Saan mo na? Ha? Naligaw ka? Naligaw? Naligaw ko, pre. Ako ano ko, naara ko yan nasa unahan, pre ba? Oh. Sila pre, Alex ba? Aw. Nga. Nya. Kagim ko din sa inyo. Hapit lang sa taon ko, pre. Ningil ka? Aha. Ningil ka, pre. Para ba ko'y kwarta? Hapit ko eh. Gusto ko kita si mong sakyanan magipalit. Wapa, pre. Kuha ba mo nang gibayad? Tatamil mo ka, pre. Tasamir bitaw. Pero napay mga gastuhan sa mga dokumento, pre. Nakilala ko mga gastuhan lagi, pre. Huwag matadalain, be. Nakuha nga lang ko. Patay-patay nga ito. Kabala ka, pre. Bayaran ka. Adlo ka di ka bayaran, ha? Ay. Gibaid na matala ko 45 na ko paglakaw niya. Lain ako di problema. Ako kumaningil, pre. Ako kumaningil. Tukaan sa tanim mo ay. Sige, mo. Tanim mo. Mura, iso, tanim mo sa bulsa, pre. Mura, di ka sabota na. Bayaran di ka, di ka dagana na. Sama ka. Hiningon man ka nga karong sweldo. Kaya mong umaabot ka bonus mo, imong ibayad. Doon sa taon ka, oy. Ha? Mauna imong ibayad ka.
Duman na sabot, lain na sa nimo. Mitabang matawon ko nimo. Ako noon mo bati. Ko matas unon. Bida. Basta kay maghuwat ko siguro alang bayad 30,000 ha. Bayaran natin ka. Oh, yeah, suko pa. Padlo ko nga. Di ko vlogger na eh. Iya, hagit ko sa kanada. Gamay na. Ah! Nahumaw na lang ang Pasko. Hapit na mo bagong tuig. Wag yung balita silang bayad. Unya, Bida. Bagong tuig na lang. Wag yun paramdam sa Pritinoy da. Murag, kapasilo naging ko ani da. Murag lain na ganing kilakiha. buang, mga amaw, way igabaws. Day, nga do ka? Da, nagkita yung sa asawa ni Paritinoy, oy. Nasakit day ko, no. Hidako ang tiyan. Unya karon gipalakaw siyang asawa, gipabarang kuno nato, kay wa kuno sila mobayad silang utang nga rin nato. Ikiharap ako na nila, kay atong gipabarang ang iyang bana. Oy, barang sinuol ko na sila tinuol mo rin nila. Kandahan sila. Mao ni among problema, kay sila pa'y dunay atraso namo, kami pa'y gikihan nila, kay lagi amo silang gipabarang. Di ba hanggaw kay mga utok sa? Nauwaw kay mis ilang gibuhat, kasi pagtuon nila namo, mamamarang mi. Mao ni among problema, unsaon ni namo para mabayran mi, unsa among buhaton. Unsa man kamo ang pasultihon, Emma? Halo, Ate Pres! Kawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang seno na ito kadlawa. Sinday Ima, Ate Pres. Sasoy. Sasoy. Adi, kanila sa atong, yung maumaninggi ko na to. Si Ima sa. Si Ima sa. Ima. Si Ima atong tabagan bam kay mao ni atong problema kay si Ima ni Ate Pres kay ang iyang ban nabutan kayo giwaman siyang kupari 30,000 para taon i-down og kuan sakyanan niya. Sakyanan siya yang kupari niya antud karon wa pa na hapit lang Pasko pa bayri. Karon kita siya sa asawa taon kay mao hisaad atong Tinoy nga kuan Ate Pres inig hatag kuno sa 13 month bayad na siya. Kita siya sa asawa ni Tinoy og katong siyang asawa nga si Ima ayun saon nga sus gaaway mahinon sila Ate Pres nya giingnan pa nga nasakit kuno si Tinoy kay gipabarang nilang Ima og ni sinimando kay wa kuno nasuko kuno mi nga wa mo bayad sa utang mao na ilang sulti nasuko man sila nga wa sila mo bayad mao ni inyo gipabarang porti lagutan mando og ni Ima Ate Pres kay gikiha man taon sila sa barangay hall mao ning ilaharong problema unsaon ni nila nga wa sa pagtuon kuno nila Ate Pres mamamarang makuno si Ima si Mando nga porti magilitaw mga butanang tao taon sa drama na to Ate Pres buutan yung kay sila para buyag lang mao ni ilang problema Ate Pres nga gibarang kuno taon nila si Tinoy kay wa kuno nasuko kuno mi awak nasuko si Ima og si Mando nga wa mobayad si Tinoy sa utang baton pa sa asawa Problema naman sila usap paningil nun ani. Barang man. naburot ang tiyan Ate Fred sa iyang ni Tinoy Tingalig doon nasakit uy. kanang naabiyay sakit sa Maulay kayo. kanang kuan Ate Pres kanang unsay mga Ate Pres kanang atay ba liver ba nga cancer ba kanang Ginom. ginom ka mao nang burot magtiyan mo na basi naurot og ginom ang 30,000 Ate Pres mao na hipa mao na maburot tiyan cirrhosis mao siguro na basta di ba tagta doktor cirrhosis maburot imutiyan na mao nang masakit ka nga karon sila may nagipasanginlan Ate Pres nga mao nagbarang nga para nako ang barang siguro na agi barang pero di man kamadutlan siguro Ate Pres kuno kay sa di ba Ang ba't ka, anak? Kay bawal. di ba pero pa yaw-yawan na rin ako sa kong amigo si Timyong. Timyong, so daghan kaya na panagdang si Timyong nga kuha na Latin Ate Pres. Daghan kaya na siya Latin nga nibawan. Di, nahibaon na niyang Latin. Ambot diin ka ng may Timyong pero og napas Timyong ako ni Piyong yaman lang. Mayor na imo ang kuhan. Lisod kaya na may tambal na Timyong nga epektibo kayo. Bam! Ari good bam. Unsay mong giokay diha bam ha? Unsay palito na itong snack? Spaghetti ba? Ang iyang pangutaan na lang. Ang iyang pulungatan na ba mga ang ilang problema ba mao ni mama kada sa tanaw na ko ha mao ni among problema kay sila pay dunay atraso na mo kami pay gikiha kay lagi kuno amo silang gipabarang kanahan kuno mga utok matuo mo ning barang baon ni O gikiha naman gani sila. So, nini ato ang pagsibya karon mangutana ko, nakadtong gipatawag na ba mo sa barangay o wa pa? Kanangalitan og gipatawag na mo sa barangay, unsa may resulta? gipatawag yun siguro Unsa may resulta? Dayon ni ate ang pagpaambit. Okay, paambit. Arita sa Levitico 19 versikulo 31.
ayaw kamog dangop sa mga tigpakonsulta nga sa balikon. Okay, balik ka ba? Leviticus 19 verse 31. Ah. Ayaw ka magdangop sa mga tigkonsultag mga espiritu o sa mga barangan. Aha. Kung buhato ninyo kini, mahugawan kamo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Uswag sa Kapitulo 20. Sige. Chapter 20 verse 6. Kung ang usa ka tao magpakisayod sa mga tigkonsultang mga espiritu o sa mga barangan ug muduyog kanila sa ilang salawayong buhat ka makigbatok ako kaniya ug hinginlan ko siya gikan sa iyang mga kabanay. Kaya akong gibasa, nabati ninyo ang unod kung giunsa pagsulti sa Ginoo, kung giunsa pagsalikway ang akong pasabot nga kontra niya kini akong gipangbasa. Wala gyud maayon ni sa Ginoo karon. Karon, sige. Ano ba? Kung gipabarang kamo, kung kamo mo gipasingin lang nga kamo nagpabarang, unya gipatawag mo sa barangay, Ah? sa akong gibasa karon, kung ikaw mudangop sa mamamarang, layo kas Ginoo. Sa dihang gipahulam kamo, layo ba sila sa Ginoo? Panaluoy ganit sila ninyo? Kailangan ba ilabutan diri sa kasulatan, pahulama ang nagkinahanglan. Ningon ang Ginoo, pahulama ang nagkinahanglan. Di pahulam. So nakatuman kamo sa kabubuton sa Dios. Karon, panalitan og kamo mo ni pabarang. Kamo na po di mo supak sa kabubuton sa Dios. Nga nagtuman man kamo. Wa ko kayo na to nakahuam. Kay sa linya lang niya, pag ingon ni kinsa ning sender nga mao nagpahuam. Lima. Kay pag ingon sa bana ni Ima nga ni saad man mo nga bonus mo bayad mo. Butan po sa bundok. Butan po. Gani ang usa niya ka kumpare bam. Ningon wa mas sa taon ta pre palit ako gi-bike sa ikabla ka pre kung mabayan ni si Tatoy ato ning ako ka ba mo para palit og i-bike. Butan gini sa bundok. Bugnaw kay tingoy sino nagkuha nga mo sum ka buyar mi tawag mo na ikon gingon nila nga impaso na lang sa away. Mga butan gini mando bam kana lang si Primando akong amigo taga Batak. Kumpare na namong pare di pare si pangalan nato atong driver bitaw si pare kalimong na di pare ko ani. Kato bang mag-drive na to sa sakyanan. Dondon? Dilis Dondon kato taga Inyawan. Donald, Pre Donald. Pre Donald. Ikaw ba kalimot ka sige magdaragpan? Pre Donald. Balik ta. Kumpare man ako. Butan ng mando. Balik ta. Kanas mando ba? Magpahuam gyud po kwarta. Maayo sa na siya. Dili na siya kadang magdali usag padingil sa mando. Kada taga Basak. usa ka bayan. Dool sa EG kadang ilaw ma'am Adonis Ganggang butik dool ra na sila diya. Sige ba, padayon. Balik ta. Sa ako nang gingon panalita gipatawag na kamoron sa barangay, ayaw ka makabalaka kay sa New Testament ningon man Ginoong Hesus, kung taralon kamo sa mga sinagoga, kung dadon kamo sa mga hukmanan, iatubang kamo sa mga hawis, ako pinaagi sa kong Espiritu Santo mao'y maggiya sa inyong mga dila kung sa inyong gisulti. Pati ba ako gabi ikon yat? Man, dila, unsa to? Pwede magkitiw sa kong dila kasi may nagsugoan to. Kunakong puzzle, Tihon.